Hello guys! Madyong adlaw ng tanan. Welcome back sa mong channel. Lixie Vlog. Lixie Vlog. Karon ding adlaw guys. So, may laing mabuhat. Isto rami daris Lixie. Nunja mag-shout out pugkog Marijo. Unsa man kaon be? Saging. Kay enjoy naghuman ako daning shout out guys. Humanda ni ng vlog. Mag-pass mi sa module. Darag gikulayan ni Lixian. Kung nagjahang module, ahang gibutang sa plastic envelope para dili malungit-lungit. Bino, harong di madagat ang naong ba, harong di madamage. Sa di pa dahi ko mag-shout out guys. Magpasalamat din ko ninyong tanan sa waysawang pagtanaw sa mo ang YouTube channel. Bino, thank you ka. Thank you. Salamat din ninyong tanan guys da sa mga katong nanggi-comment sa amo ang vlog. Di jud mo na matag-satag sa og reply kay ag signal lagi dari nagpasusulabi. Kinay ka og signal dari guys, di gali magka video call or magka YouTube o garis bay. Ug wa ka ay wifi. Adto pa kas ubos adto sa mga uploadanan sa ubos adto ka maka signal adto pa mi maka signal maka-upload adto mamitig upload sa tindahan sa ubos. Sa katuday na utana sa bahay ni Mariano. As papasag na aman, trabaho ma. Nagtrabaho kuno si Mariano. Nagtrabaho be? Sa mga katunang utana guys, bahindag to. Marag. Sa ko may istorya diha, baliguan port. Kay karon nga kami karon dai guys nga kami na ramang duha si Lixie naramang po mi dares bahay sa Alicia. Focus ra ko sa ahang pag-vlog ug focus ra ko ni Lixian. Makaya ra ni naho guys, nakaya gali naho sa una samot nakaharon makaya gyapon naho sa una sa Hodeng Kagis Manila nga kami pas Mariano nag-ipon nagtrabaho siya guys, nagtrabaho pug ko buntis ko ni Lixian, nagtrabaho gyapon ko sa ahong ijaan nga katong nasa Muntinlupa. Unja tan-awas Lixis ang naon. Maningkamot ra ko guys nga makasupport ako sa akong anak. Mao nang pursige ko dani ang pag-vlog. Madyo naraman eh. Nagpursige ko dani ang pag-vlog. Nag-garden po ko dari. Kay arong napukoy mabuhat. Nag-apply po ko og kuan trabaho. Para sunod adlaw napukoy ma-extra. Unja. Panday guys. Mura ko napagaw kay kanang giubo ko. Lain ang lawas. Nagsiglabad ang unja. Giubo lagi ko, uso dari ubo. Ya. Mara to guys, sa una sa Manila pa may hong kaagi di pudlalin. So, subod sa pagka bata na ho. Sila na mas nanay nagpadako lagi na ho. Ya. Karon kahilak ko. Yang hilak man ka. Karon guys, manang ang makasang kaugalingon nakaya manggali na sa una makaya gyapon na karon walag kami na rin na si Lixian kay matugang gusto na guys happy ko og ako'y ka-istoryang lain pero ako na ramang isa masakitan ko sa mga kaagi sa una, samot na karon. Pero sa una guys, naningkamot ko. Nagtrabaho ko, buntis ko ni Lixie. Nagtrabaho ko gahuan, nagtrabaho ko si Mariano. Noon ang karon, makaya ragya po ni Naho, bisag kami naramang duwas Lixie. Kaya pasalamat po ko ni Purami, nila Tiri, sa mga ijaan, nila na naitatay. Kay gipangga ko nilang alyo. Sa mga ijaan, mga udyuan, salamat ninyo kadyo. Minang karon gusto ra na guys ba nga makas-an ang pagawas tanan ng kasakit o kay ubos. Kay halos kada gabi di ko makatulog.
Maghuna-huna na ng mga maghuna-huna na ng mga kasakit, mga problema. Pero kanang problema guys na natural raman na, pero gusto ra na magpagawas ba. Kaya di ko gusto maghilak ko ato bangas ang anak karon. Maghilak manggod ko guys, maghilak manggod ko sa unsaon luom-luom, maghilak yapon ko. Nanang gusto katong mga nangutana nga about ni Lister nga na Lister Mariano maraman na tali sa jaghag na guys. Ako kay bawag nagtrabaho ba siya dito? Basta kay jang giingon ni Lexi kay na may cellphone si Lexi, nag-istorya sila. Nagtrabaho ko na siya. Lugarang gusto nga masuporta pod siya sa akong anak. Masuporta siya kay di man pod ingog ako ray sa ligan. Suporta pod siya kay naningkamot man po kog ahuan, naningkamot pod siya ijaha para sa amo, para sa bata. Para sa bata na naman kay kana laging wa mi nagka kasinabot ug baligwan pod. Nang kaya ra na ako kadyo guys. Labi na sa inyong suporta guys. Daghan kadyong salamat sa inyong pagtan-aw sa amo ang vlog. Ginoo na magbaw sa inyong mga kamaadyo dari namo. Sa sigigtan sa amo ang vlog. Salamat din ninyo guys. Pasensya na mo maoy ko baligwan port kay stress ko kadyo. Manang mapakoy vlog rong gahapon ako'y vlog kay mamutid ako'y gilakaw importante diya karon. Mara ni mag-shout out ra ko kay di man po ko kadyo maka-vlog kay napamay nagtrabaho sa bahay diya. Nakukoy gipamatis ang lawas. Isip ko lagi gahapon. Diya mo nang sunod mo nag-ugma guys, magtiwas siguro ko sa ang garden. At ang ira naman ninyo og mang adlaw guys, ug siya akong ma-vlog. Salamat, dagan din salamat sa inyong pagtanaw sa among vlog. Salamat sa inyong tanan, guys. Salamat inyong tanan guys. Pasensya na mo nagmaoy-maoy kog baligwan po. Kay Nang nahilak nara ko'y nabasa. Nara ko'y nabasa guys, ganiha. Nang nahilak man ka, ma. Wara. Lab man kang mama. Lab ko nimo di. Ma. Gusto ka mag-work si mama? Ganun di man ka gusto mag-work si mama? Siningawan ko, ma. Diya, mag-work man dyan si mama. Siningawan ko, ma. Niyawan ka. Mag-shoutout na ko guys. Maura to ang istorya ganiha. Diya, sa katong mga nangoment na, digit mo na matagsa-tagsa. Mama. Sa mong vlog, salamat kadyo ninyo. Salamat naman ni kadyo ninyong tanan. Ano nang mag-shoutout na ramon ko. Ug sa katong wapod na ma-shoutout ron. Sunod adlaw na lamang po guys kay harapon ning gipasignalan gani hagi gisuwat na ako. Ma, nasa TV ta gusti ha. Hi ka na. Hi Ate Vida Dos. Hi day ko ni Ate Vida Los Cabrera Fronteras ug ni Kuya Joves nga jahang My Love na karon sa tubigon sila. Hi te. Hi po ko ni Ate Janet Jamu Indajon. Hi po ko ni Ate Joshua ug ni Bibi Aya. Hi ka ni Bibi Aya bi. Hi Bibi Aya. Hi Bibi Aya. Hi po ko ni Tita Madel Montoya Cabrera. Og ni Ann Ampolukyo Polinar. Og ni Ate Mian Ampolukyo. Og ni Ma'am Tata Lagari Ampalayan. Hi po ko ni Ma'am In og ni shout out po ko ni Clint Lagumbay, taga Cebu ni siya at Loas, Manila, nagpasusulabi. Hi Clint Lagumbay. Hi po ko ni Ansan Blanton, Aloha Bisaya, Pilipina. Hi Kabi. Hi po ko ni Midit Bacaresa, ug ni Dagwood Sengleton, ug Ate Marcelina Laboniti. Laboniti family, shout out. Ako istorya niyo. Unsa man? Nasa ate Sika diha ba? Hi ka. Hi Ate Sika. Kisa may mong gusto shout out. Ate Sika ba? Shout out po ko ni Azela Lobo Uyataba. Si Aba Amazing Vlog. Shout out. Shout out po ko ni Jan Margaret Hampuong na karos Tagbilaran. Og ni Ate Rosemary, shout out. Shout out po ko ni Princess Maui Kisal Dosal. Og ni
og ni Carol Rubio, og ni Vicky Obedencio, og ni Ampolokyo Bosano Lesel, shout out. Ano sa to, be? Utot? Diwa. Saan mo to? Atong duwa mo. Okay. Okay, pas alright. Shout out po ko ni Wilma Mikabal. Shout out po ko ni Marilo Bisagas, og ni Evelyn Cagas at Evelyn Cagas, shout out. Og ni Jingjing Enerlan, shout out ko diha. Shout out po ko ni Salome Ramo, ni Ma'am Salome Ramo, shout out. Shout out po ko ni Mi Amor Bernadette Morta, og ni Isidrita Valles Torco. Hi, Ma'am. Og ni Robert T, shout out. Shout out po ko ni Isjan Raboya, og ni Noben Villaber. Lalay kang tingog kay giubo ko. Shout out de po ko ni Romeo Albareco, ug ni Mar Garcia, Ma Garcia Zavala, ug ni Joynita Martinez, ug ni Tita May, shout out. Shout out de ko sa sana Langi family, ug sa Reyes family, shout out. Kung sa'yo mong gusto i-shout out, pe. At ibisa ka. At ibisa. Shout out po ko ni Jessica Wagas o ni Ate Arjun Wagas na karon sa Mandaluyong City. Ni kinsa pa man? Kuya. TV mo. Shout out po ko ni Julius Galos o ni Robert Abdulaziz Valdez o ni Jace Cabanero. Shout out po ko ni Jocelyn Palumata. Lezel Jacqueline, shout out Jacqueline Susu. Adyo na raman ninyo kuan guys, kaya mo nagmodyo niliksian. Tapos susulabig na kagmata. Ijan yung gikulayan, nice mo kulay siliksyan, no? Mama. Maasa raw ang bike. Sarag mong bike, to mas Manila, di man pwede madadani. Nga nang di man pwede magagas ma. Hindi, pwede kay. Mapalit tatag ato ama. Mapalit rapuhon. Unsa guys, mara to hong nasuwat rong adlaw sa hong vlog. Kung katong may gusto pa magpa-shoutout guys, i-comment laman ninyo sa hong vlog ron kay para masuwat na po na ho. Kay ang signal manggudari guys. Di ko maka view sa tanang mga nang gi-comment, di gali ko maka reply kay ang signal manggoy na pasusulabi, maka reply ra ko og atukos na yung signal nga kusog. Mo na guys, ug matang lipsi. Unang guys, sunod guys, i-shoutout na po ito na itong wala akong ma-shoutout. Manang pasyensya na naman sa wala akong ma-shoutout. Sunod adlaw na po ito guys. Sa marong baboy bigi. Huwagan man. Magod mo. Meron ba? Kasi gusto niyo ma-shoutout be. Ati Gidan ug ati ito ug ati Aling mao siya sahaya ma. Shoutout Bibi Sahaya. Hamas Bibi Sahaya di ay. Doas kuan na pinas mo. Kuan na. Kuninga kong sahaya ma. Imingaw kang Bibi Sahaya. Ay, susunod na lang guys. Kasi mo mag-vlog ko dito sa Pilar. Kaya na ko gustong tabangan. Sunod adlaw dahil guys, kaya naman ko'y grasyang umabutay, mo share po ko dito sa mga bata sa Pilar, kaya maluoy mga ko guys, kaya napamahal na ho sila ba. Nung nako'y grasyang maabot guys, mo share po ko nila, kaya katubitaw ng hatag may mga relief goods guys. Nawadaan sila ganang bahay, yun siya. Ipapudyo rin sila datos na inahan sa mga bata dito sa Pilar guys. Makita rin ninyo sunod adlaw guys ug mag-vlog na ko dito. Gusto ra ko motabang nila guys sa mga ginagmay ragod na sa makaya ragod na guys sa mga sa haragong mapalit kay na nang nakoy grasyang maabot guys. Share po ko sa lain labi na sa mga bata dito sa Pilar kay pinangga to na kadto sila guys, napamahal na to na sila. Kay ito ba dyan po guys, mga pila na po kabuhan dito. Unang, unsay naanang gusto po na ma-share nila. Kay katong mga bata guys, napamahal na to na ho. Naiit kaigsuon,
nakita naman ninyo sa vlog guys. Napay jay mga napay jay pamilya guys nga tabangonan nga gitabangan ra pud sa inahan datong may mga bata. Shout out dai ko ni Ate Rubilin Langi. Mo na siya guys ag inahan sa mga bata dito sa Pilar. Diyan na pud siya gitabangan guys nga arang luuya kaayo arang luuja kaayo guys katong gi-share na sa akong Facebook. Makita ninyo. Unang sunod adlaw na makugrasyong umaabot, harapang mo-share rapod ko sa mga bata dito. At tangiran ninyo sunod adlaw guys. Makita ra ninyo. Salamat guys inyong pagtanaw sa among vlog. Wala ko ilaing ma-vlog guys, maoran eh. At tangiran ninyo among vlog ug mga adlaw. Diyan sumpay to na itong vlog ni Lexian, ni Las Aliana ug ni Kinkin dari. Aron makakita po mo ilahang naw nga nang gi-vlog po sila nang gi-practice po si Lexian si Kinkin si Aliana. At tangiran ninyo guys kaya isumpay. Ja, mao ni mong vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa among vlog. God bless ninyong tanan. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Salamat. Bye-bye, salamat. Ay, ayan na ang bag. Nga to, Dixie. Ay, Lixie Vlog. Ang karong guys. Dingi ano yan na di Ganda. Hi guys, ako na si Lexian na vlogger na anak ko gatas. Diyan, nagdawas alya nagadaw. Ang madre. Wala madre tayo na. Is that birthday ni Nga, favorite ni Aliana. Yan, puno kang birthday. No less yan. No less. Hi guys, kinislik yan guys. Okay? Kinkin! Atsa. Nagduwa min kinkin og cellphone og tablet. Kaya na mo kay cellphone. Atsa. Ya dua-dua balmis taas kay walingaw sa silong. Guys, ako dislexian guys. Anja, ako tabay isa. Ang si Kinkin nagduwa-duwa sa tablet ug una. Kay wa may lingaw si Kinkin. Nagliok-liok si Kinkin guys. Kay murag iro guys. Gikigwaman ko. Ay, paingan na vlogin. Kibod no.